Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Ikumpirma ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino nga kung mabaliwala ang impeachment case batok ang Vice President Sara Duterte ug dili na kinibalik karon sa Korte Suprema ang ilang naunang desisyon, sila mismo sa Makabayan Bloc ang mag-endorso ug magpasa og bag-ong reklamo paglabay sa 1-year ban sa February 2026. Posible usab nga joint resolution na lang o paghiusa sa tanan nilang mo-endorso sa reklamo aron dili na mahimong komplikado labi na kay daghan pang mga istorya sa Korte Suprema ug naghimo pagyud og bag-ong mga lagda. Gihagit usab sa Makabayan Bloc nga atubangon mismo ni VP Sara ang umaabot nga budget hearings. Matud nila, kung magpadayon sa pag-absent ang Vice Presidente o magpadayon sa paglikay sa iyang mga tubag, mas dako ang ilang rason aron magpasa usab og impeachment complaint bato kaniya sa sunod tuig. Busa aduna pa reaksyon si Tino kung aduna pa basang putanan ang investigasyon sa gobyerno bahin sa mga giingong anomalya o palpak nga flood control projects. Kinihuman matukan ni President Bongbong Marcos ang pipila ka contractor nga maukuno ang nagpaluyo sa maong infrastructure projects. Pangutana pa ni Tino, unsa nakaha ang mahitabo sa flood control budget para sa 2026. Karong Lunes, August 11, gipagawa si President Marcos ang listahan sa 15 ka contractor nga natukod nga adunay pinakadaghan nga flood control projects sa Pilipinas. Nahimo nga ngadto nila misangko ang halos 100 billion pesos o 20% sa labaw 545 billion pesos nga pondo nga giapod-apod sa gobyerno para sa pagtukod og mga infrastruktura nga makatabang pagpamenos sa bagbaha sa Pilipinas gikan July 2022 hangtod May 2025. Giklaro sa presidente nga wala pa sila giakusahan og korupsyon. Gibalik-balik ang gikritiko ang gobyerno tungod kay murag wala nakatuman ang mga flood control projects sa Pilipinas sa ilang gitakda katayuan sa matag kusog nga ulan. Giingon sa presidente nga kinahanglan maanad na ang mga Pilipino sa new normal nga resulta sa climate change. Kini sa lamang atong update pagpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.